yabas, oy. Pagdalhin mo ba kay hapit ng gabi eh. Hapit ng gabi oh. Basta nahulog. Unya sila mangyabas, oy, naunsa man ni sila, oy. Wala kay magabian gatan, delikado ra ba to didto? Delikado ba ay Asa dapit ang sityo buto di ay? Sityo buto way hugas-hugas. sana dapita ba? Ingnan bitaw tika jisa mo. Una jisa mo ari pa jud kahapon. Lami kay ikaw ka ng panit ba? Di ay hangulak mo ay. Anit gidungog gabo na diyang daghang kay ungo. Sure, uy. Lagi. Wa di siya hibaw di ay. Wa kahibaw tanawa akong giandam o. Kahibaw ko nga gidungog na diha nga daghang kay ungo. Ang ahos nimo. Aray. Oh, sakto kayo. Ano man? Mo bitaw nangandam sa gubo kay basin nay daghang mantas dito. Sakto di day ko ang sayop. Gapo ka makakisis. Makilaw ta dito. Nagdalan ta kag isda kay para Tinuwa. oh, para ka lang walay magpakauna to dito di. Kita na magluto ito. Ang purpose ani guys, ungo dai. Unsa man ka uy? Kana na. Mga tana lang to ay mga tana to. Ay, oo. Na mga tana tana. May signal Ato sa sa cellphone. siguro. Ay, ka lang lugar na dito. Ganahan ka man to. Oh, ato ko na to, bahag delikado. Lagi. May signal. Dong. Oh. Tanang. Ya, mo pwede mong tanay ya. Hindi kayo. Maawas ba kay basig ungo na. Adi ay kinaungo ang giningipon. Hinawayan mo sa ni. Sityo boto Nga way hugas-hugas. Pista no? Pista nga to. Sityo boto. Pista mo gumagigto. Ya. Mamakal niya ba? Mamakal mo? Oh. Oh. Na. Straight nya liko sa wala. Nya straight liko na pod sa too. Oh nya. Straight na pod. Liko dito sa wala na pod. Straight liko sa wala. Ano ba kay pagumanan? Sige na migliko-liko. Oh, liko na mo, liko straight liko. Ano ya? Liko. Straight. Oh. Liko sa wala. Oh, liko. Straight, liko sa too. Oh. Straight, liko sa wala. Oh. Straight, liko sa too. Oh, ana ra. Ana ra Mm. Pista nga to, Ang Diyos, sure ka? kayabas ya. Uy, pista dito, sure ka? Pista lagi. Sige ya. Upistor dito. Salamat Ato ko ya. binari ko Salamat dito. kay ma'am to, gabi. Salamat kayo ya. Salamat kayo. Karon Ikaw mo na mga nagkasikas, mga babae. Ang una ayo pahawa asa na ta nakasagsaag na ta ganina. Sa to, nasa namulik na mga dagkong kahoy. Ay, Leo. Ay, Leo. Wala nang nilihok. Nataliukan ta mo. Iyo pa ginawa ba? Tulis ni. Pulis? Oh, na Diyos ah. Among lang ka. Usay buto ani. Tuloy patay. Matay si Tuloy basta. Oh! Ay nga sigsaba. Ay sigsaba. Pila mo kabok? Opat. Tulo. Pila mo jud? Pito man na tanan lagi. Tulo na ay. Tulo. Oh, ikaw ya, 1. 1. Oh. 3. Oh. Tulo. Aw, maayo, maayo. Babae ra mo tanan? Nay bayot. Na uy. Puro na ta babay. Ah, puro. Ah, maayo, maayo. Ipagawa sa inyong kwentas. Oh, di ah. Wala may kwintas. Buling, dagang nig buling. Kwintas na mo dig. Dagang buling na mo dig dilakaw anta. Pagtarong mo ha, pagtarong mo. Mo dig dilakaw anta. Pagtarong mo. Bisig makablet ko na yung komposil ron. Wala man may kwintas. Wala may kwintas ya. Ah, orilo ka ng mga bracelet. Ihatag na lang. Ihatag na Ano lang. pa kapin man ni sa kuan. Ihatag na lang kay para dili ta Magdali. Mintras taas pa akong pasensya. Tara. Para dili ta makuan ba ma Aw. maana ba? Kinsa may gwapa ninyo? Isa. Di oy, di ako gwapa oy. Ikaw gwapa. Tarong dia. Isa. Ikay amo si Juday. Bisig maigo ka ni. Nara ya. Asa ang pinakagwapa? Dara kana ni hikap nimo. Pinakagwapa na. Maayo. Mana pinakagwapa niyo? Ano man ya? Mo-score ko nimo. Mo-score ko nimo. Luwasan na lang gitaon mo. Sa taon ni Bisa. Kung gusto mo nga makauli pa mo nga naginawa, paskura ko. Makauli ra mong tulo nga safety. San unsafe. Oy, pura na kay tungod mo ba yan abot na diri. Huwata lang may diring do kamong duha. Diha lang mo. Ah, di ani ra mi. Oh. Pwede na tabangan na lang kanamo. Ayaw, di ko hangol.
para mapatabang. Di ko. Ikaw ra kay. Ma'am gani pinagagwapa. Ya, ya, usari model una siya, ya, ambi ang Oh, ana. Okay, aron magdi. Ako na balik ko niya. Oh, sige. Oh, Gisa. Thank you, Gisa. Salamat. A few minutes later. Kaya gun Jisa day. Uy, Ganahan tong kagbang pilakilak pa, pero giganahan sa ulan. Oo. Pilakilak pa. Ayo pag sige gilak-hilak. Ako pagkababay! Naku, ako pagkababay! Hindi na bitaw ka virgin. hinam di ay. Kabagin virgin, or kang kagwanga ka. Oy. Ay, samba, uy. Di na di ay. Pag ingon pag ganiha, ayaw kol. Bata pa ko kol. Di na dani. Di na dani. Wala ka ka-feel, sir. O, doon. Wala kuan mo sa duhot-duhot sa bening tuo sad ko. Mura na nag-imburnal, uy. Yan, naka-score naman kaya niya. Ihatag na lang nilo. Ay, na lang silubak. Ay, malakaw. Ayaw na sa nahiya. Ayaw. Kana lang nilo. Masagot ra ko na. Ay, Kanarilo. malakaw na mi. Dili pa mo mulakaw, dili pa. Ito. Dili pa mo mulakaw. Ambi na inyong gipang taguan. Uban ninyong gipang taguan diha gipang dala ninyo diha. Nagamit Kana, yun, kana, yun, kana. yun, O, oy. kana, o, hetag na. Oy. Ayaw tarungan ninyo. Tarungan ninyo kuan. Tarungan ninyo hatag ba? Asa maron? Asa ron? Tara na. Asa ron oy? Buta man dahil ni. Nga, karon. Buta man dahil ka. Karon, Gisa. Pat yun, tabangan tayo ito. Ayo, agay. Buta man dahil ka. Agay. Uy, bakit? Asaan yung Bombay? Taas na ba to? Uy, ang Bombay na to. Ang Bombay ba? Ari, sagap.